Ay pre, kumusta? Dili lagi maayo pre. Naman, Nalagi ko yung bag lagi. ano ba? Araw. Lah, wala butanan pre. Wala butanan. Nakay kaila nga ng balay pre. Una dito. Pabanto ko ba kay maayo lagi ni. Ah sige, sige. Ito. Ano ma, yan na. Pre pre. Tayo na pre. Ano lang balay pre? Oh. Ayo. Ayo. Uy, sino to? Magpatamba lagi ko tay. Dayon, dayon. Lista sa imong pangalan o kung sa imong pangalan diya o edad. Maring pangalan si Pandemic Quarantine mo apelyido? Oo, quarantine. Lagi kulbaa po mo apelyido ro ay murag virus mo kay mga pangalan no. Unsa may gibati din mo do? Kini lagi akong kwantay, mong hubag o tani pan ba para kano sa imo ha. Ilan nakadlaw? Semana na tayo eh? Sige ba? May pala na tayo. Sa iyo na kayo na. Mag-uibutan na tayo. Ang resita na ko na nimo. Awan to be sa iyo. Mo ni siya dahuna. Ila ka ni. Oh, ano ni dagan sa mong tukaran tay? Ini sinaw-sinaw ang resita nimo kay kuana tambal na sa paang nagsinaw. Paano masabi? Ana imong hubag. Dali rin ang mahanaw. Oh, ano ako eh. Oh, mora na. Kapila sa adlaw tay? 3 times a day na. 3 times a day? 3 times a day. Mora na. Oh, mora to dong. Apil lang po ito na ako kung kanding tayo. Pasubay na ako itong kanding. Yung kanding. Nawala yung kanding dahil. Nawala. Ilan ito kabulan po? Isa na kabulan tayo. Isa. Ay, balaka ito ng kung anon. Itaon ito na. Gasa ng bitan na. Salamat kita ha. Palanggar ba kayo ito na akong kanding nga tayo da? Ano man? Ano ito mo tingog ito sa balay taon? Ang ilang kauban? Yan tayo. Ibong kanding dong kay color brown no? Oh, nataglaan yun mo tay. Klaro kay kita kay nako gyud. Sa akong third eye kita kayo. Ano yun tay? Imong kanding di ay kay nanganak naman di imong kanding. Unsa? Laki mo tong kanding tay. Mo ba? Laki to eh. Kanaon to. Klaro ha. Nakita na ko dire ang imong kanding nagpa transgender imong kanding. Imo na siyang bae. Ay, mo dito eh? Oo. Ganun yung punin mo tayo daw? Mulag din, anak. Maro to siya. Oo, maro to. Salamat kayo tayo ha. Transgender. Sige, balik lang sunod. Basig, makakuha ng patika. Tambagan patika ba? O sige, maro to. Sila bayad tayo? Donation na tayo? O, donation. Mga 10,000 lang katangga. Salamat tayo ha. Sige, sige. Hey, pre. Ano ba pre? Ano sa mga pre? Ay, di kaya ba na pre? Di kaya ba pre? Dili, patambal ko na pre. Das tatay na pre. Patultol na ko direct patambal niya. Di ka. Ano sa na dong? Kung ano gito ko nung nadagwa ko dito kanina ba? Di na mauli ako nung. Na, grabe naman ang pagka-heavy up. Dung ay, unsa naman tao na may heavy tanaw daw be. Ako tuyo. San unsa naman ay? Daw nagilot tayo, tayo. Abdala na. Kaya itong luton, pag-plaster ba eh, pagluhag. Kaya itong plaza na.
sakit ko ang toy. Rasan to ha, luto na to ha. Oh, pana, okay na ba? Oo, mahuntay. Wag yapon? Okay ko. Ay luhag kay tarungon to na. Ay luhag ha. Pastar na. Na. No, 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 no. Nga, musta ang kan? Okay na? Sige, paminaw ni mo. Kung huntay, ang konti. Kasi. Sure man taon. Ay pagluhag lagi. Na ba na? Straight na. Na gamay para okay na. Ya. Oh. Naluli, ano gila ko na? Itay, anak dito itay, naluli, ano ko na tay? Ako pa basic rin ako ay kanara, hiwi ra. Salamat kay tay ha. Oh, sige. Okay na tay? Okay na. Nya, tay, naiato ba kanang pwede ko pwede ko magpahimala sa mo ha? Oh, pwede ay. Ay, malad ka? Okay. Sabi. Nadia donation po da. Wala pa mo tay. Na. Murag baga rin kayo magubal yan. Pasay rebet ta. Be. Ano yung pulso be? Na, positive ka. Ang sama tay. Positive na yun nga. Wala na naghigugma sa mo ha. Bantog ng sakit na yung kasing-kasing. Pero may. Tay, sakto gyud kay tay. Wala, sakto gyud kay mo tay ba. Ako pa, bisik rin sa tuwa ay. Nya sa kung bato nang tayo sa may. Sa iyo, mga na resita ni mo na ay kabalaka diya. Resita no. Ipe o. Ila ka na eh. Okay lang ko na. Mau ni resita na. Tipe, mau ni tambal sa babaeng wanay pagbati. Wala. Dutal mo. Sa ako na paggamit ani. Lataan ni mo. Dayon. Imnon ang kuan mo sabaw 3 times a day. 3 times a day. Pila ka baso? Tulo ka baso kay 3 times a day man. Sige tay, salamat kay tay ha. Oh, Nya, moro na. ato na ko tay, salamat kayo. Oh. Nya pila may ikaw tay. Mga 20 mil ay desisyon nila. Mayroon na. Okay ra di po tay. Okay ba timil? Pero na. Oh, sige. A few moments later. Patambalo siya, dako yung itlog. Iyo lagi ko baliti. Gusto mo na? Oh? Ay, manambal dito. May gaito. Ikaw yung dito kumpare, napatambal yung gina. Ako yung bili pre. Sino dito? Pita pre. Ano dito? Ako na nunutong niyo. Sakit ko itlog pre. Tingin lang ako. Uy, tay! Mayo! Tay! Tay Berting! Ayo mo to! Magpatambal ka din. Unsa rin na rabi na. Rabi ka dako nang gunahan gud. Magpatambal lagi ko tay. Okay, kulbaa po na ay. Pero problema ani akong gidala tay. Ay kablangka kay ato ra nang pahiyuson ko na. O ilista sa imong pangalan daan. Tay tabangan tatas Ginoo tay. Ay kablangka. Ayo. Mao ni. Mao ni pangalan ni mo. Bienvenido official. Ako ba po ng mga Bienvenido official. Mura mag. Mao na akong ngalan tay. Ambot lang sa akong ginikanan tay. Ginong iyon anak man bilang Grabe ka apelyido, tay. high-tech ani ay. Yatong tanaw na ha. Sige, tay. Ay grabe. Hinahinaya biya tay. Sakit niya kay ni tay. Asam ka na nakakaanday. Basig may hinungdan ba? Atong niaging adlaw tay. Ito akong barkada. Gamay kay TL. Ayun. Ang isa dako, ang isa gamay. Nya naman toy kuan tay baka nang balite, yang gisipa. Isipa. Natingaman ko tay indako man pud tay. Nya kaning ako apod
gusto po na ko padakbo. Kay grabe ka. Ingon anim gurutot sa una tayo. Ano ba? Unya, daw ba karon tay nga pag nangihi ko tay. Abi na ko ako ang dako. Ang itlog may indako. Tay, tanawa ka rin tayo. Ate, magkakatawa. Budahan na ni mo ay. Mo lagi ni tay. Dako, nagyugay ko ning dala-dala tay ba. Grabe yung tubog tayo. Ay, kabalaka ito ng ayuso doon. Ay, kabalaka. Kabalaka ito ng Daon na ni tayo tay. presyonan to. Plaster ko tay. Basta-basta rin yan na. Ginagawa mo. Pahawa. Ay, kabalaka dong kay. Layo rasiman na. Hiyos na na. Ako ay resita ni mo. O resita ni mo. Duha ko resita ni mo. Sana tay. Kini o, pila ka ni. Daon sa mong Kung tay. ano ni mo ihampol. Dahon sa kamunggay, tambal na sa itlog na naglaylay. Dayon, dahon sa balite. Dahon sa balite. Tara o, pila ka ni. Dahon na sa balite. Mo na ko naihian guro tay. Oo. Mo nang tambal sa itlog na naghiwi. Mo straight na net Oh, tay. straight kay na. Na. Dahil resmana na, ayun na. Okay na. Pila man akong kuan tay, donation tay. Gamay-gamay rin lang hubaga. 30 mil ay donation. Mil tay. Anak ko tutang tay. Oh, dire butang. Kuas ko 30 mil tay ha. Oh. Okay na. Namatay ato sa ko tay. A few inches later. Ano may sakit ni mo day? Magpaimalad lagi ko tay, kay permi na lang ko biyaan niya. Layo ray bulan, biyaan na punta. Unsa may angay nang buhato na dito, parang dili na ta sig bulagan. Ay kabalaka na. Sayon na kay na. Kuan sa imong pangano, lista da. Sige tay. Mao ni yung pangalan day, Jorcosio Pismas. Kulba abo pangalan mo daw Pismas may Mao nagi pangalan sa kong mama papa gud tay. Wala puro, ano. ako mga customer na puros naman ni bahin sa virus. Lagi. Jorcosio Pismas. Ngano wa mo kay Pismas? Nakalimot bitaw ko tay. Okay na ko blaka binuan ko. Ako ay mao tay mong ano? Mao lagi to tay. Unsa kay angay nitong buhato na ni parang napasakit tong mga babae no nay. Sayon kay na. Tambag mo nimo. Og makauyab ka. Ayog dugay-dugaya. Ikaw una mo bulag sa yaran. Okay ka na. Ako na po'y magpasakit sa mga babae. Ikaw na po. Pero ay lang pasakit tanan. Tinodyo bitaw tay. Okay ka na. Todong. Gusto man angay na kong buhaton tay. Kay para makauyab na pagputro na budikit na yung babae sa ako ah. Ay kabalaka na ako ihatag nimo. Gawin tay bi? Ako rasyon ihatag mo. Mo ni lista. Sige tay. Andam ha record ha. Sige, Mo tay. ni. Orasyon, impactum, kolorum sa akong dughan ka mo paingon. Number 2. Palunga ang suga. Ikaw na'y bahala sa agianan sa bata. Daghang salamat tay. Mara. Daghang salamat tay. Pila man gyud akong ihatag sa imo tay. Gamay ron po mga 50 mil lang mga donation nga. Gamay ron nga po. O sakto tay. Igo po ni kong gidalang kwarta dire. Sige. Sige tay. Okay na. Daghang salamat tay. Sige. Kwarta. Murag dako-dako gitong kwartaha ba. Tanawon ko kay mapalit ko patukod kog balay nga dako. Dayon sakyanan mga tulo ka buok. Dayon asawa tulo. Mga tulo ng asawa pa sila. Tanawon ko. Motay na isahan dito sa mga buang eh. Matikasan dito mga tawhan. Karon na itong kabalos ko na. Dili ang itlog dako ito nila ba? Kuhan sa imong pangano, lista daan. Sige tay. Karate. Ano yung pangalan nimo? Si
picture ko.